Nadakpan na og balik ang Piniriso nga naka-iskapo sa Custodial Facility sulod sa Davao City Police Office pasado las 10 Lunes sa gabi human ang upat ka adlaw nga pagpangita sa iyaha sa mga otoridad. Sa Laverna, Buhangin, Davao City, nasikop ang pugante nga si Alfred Ismail Matute, 35 anyos nga taga-barangay Mintal. Niiskapo si Matute nitong Pebrero 5 sa kaadlawon. Subay sa report sa Davao City Police, nasubay si Matute pinaagi sa tracker team sa Special Operation Group City Drug Enforcement Unit sa gilusad nga follow-up ug manhunt operation. Nakatabang sa pang-impormasyon gikan sa komunidad aron masikop ang gawason nga suspek. Nakita sa ato ang operative sir no ang tinay mao nga suspect. Mao to nga gikasa kayo ng operation and ang pag-aresto sa mao nga suspect sir no. And wala may sir mga na-encounter nga problema during sa pag-arrest niya. December 21, 2025, nadakpan og napriso sa Custodial Facility sulod sa Dcpo si Matute tungod sa illegal nga droga. So naani siya mga 2 to 5 years na imprisonment niya additional sa iyang iatubang karon nga kaso for violation sa Section 5 and 11 sa Republic Act 9165. Tungod sa pag-iskapo, magatubang na sab kini og laing kaso. Escape sir no or prison na breach sir no nga nana siya mo na siya automatic naman kay nato right after nga madakop nato siya nga gikan nag-iskapo sa ato ang custodial facility. Aron dili na mausab ang panghitabo, gisiradan na sa Davao City Police ang tanang espasyo sulod sa custodial facility nga posibleng agian sa Piniriso nga halos high value individuals sa illegal drugs. Katong open space dito sir nga iyang giagian maong nakaambak siya is close na to siya dito sir. And then katong iyang gilot sa dito nga niagi siya og tanang second floor na napud tay mga gipang-ali na dito sir nga mga bakal. Gipaslak na sa Criminal Investigation and Detention Unit Considmo Detention Facility si Matute. Gistriktuhan na sab sa Davao City Police ang mga detainee hilabi na ang ilang pribilehiyo sa dalaw aron masiguro nga dili na mausab nga doon na pailaing person under police custody kon PUPC nga makaiskapo sa pasilidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.